Mayong buntag sa itong tanano, ani atas sa Ubayon, Loon, Bohol, ni adlawng Martes, Pitsa 21 sa bulan sa Hulyo, no? 2026, magisunan ni ana punta ga working napunta sa Daplin sa Baybayon, no? Yon ani ra ang amo ang Baybayon diri sa Ubayon. Okay. Uban sa akong partner, no, gasuy-suroy mi pa aligon sa tuhod mga igsoona, no, daya dalang pangitag isda sudanon paniudto o niami sa among silingang balay, no, nga nindot kaayo ang huyuhoy sa hangin mga igsoonan, nakawala og problema sa kalawasan. Yon ani ra, nindot kayo hangin yun kayo, ano ay yang rest house diri. Okay, diri ta nagiduyan dool sa yang rest house, no, sa ako ang silingan. Hayahayo kayo, di na ko ni baylog highway mga kaigsoona, no, nga init kayo, no, daghang banha at mga sakyanan diri wala gyud tingog sa langgam o magduyan ka dungog nimo sa imong dalunggan. Kun ana raw hayahay kayo, no, yuho yun bugnaw. Fresh air gikan sa kadagatan imong mahanggab ni ining dapita migsunan ko. Okay na. Mangga na, no, punuan sa mangga dayon na ay payag o diri dagat sus lamia sa kinabuhi mga kaigsoona, no, o nakaambit ag isda o nirag isda akong ipakita ninyo unsang isda ako napalit diri. Uni diri nga dapita mangita ni isda, no, dinhi Baybayon na lami kayo, no, lagaw magisunan lami nagsabaw. Okay, pwede po nagkilawon magisunan ko. Daghan salamat sa iyong pag sunod ning akong vlog, no. Okay, aron makakita mo probinsya nga nindot kaayog view. Okay, suportahin ninyo ni kay aron makakita mo utrong labaw pa ini. Bitaw magsana na akong payag uli na tanaw kay maniud to dayon sulod ta ni akong payag nga gamay kaayo. Daghang salamat, bye.